Hello, maayong adlaw mga kalanggaan. So karon agi ana pud ta magluto og utang na langka. Okay, so kani siya guys, nga langka actually labay na unta ni siya kay tibakon, so dako pa man siya pwede nga mapuslan siya. So wala na siya gilabay, so instead lutoon himuon siyang utan langka guys. So aron mapuslan nakalibre ka og sudan. So diba, so muna kung kas mo pare ka diha sa gawas na tag 15 tag G, so muna lang na guys, malibre gyud. So mo na siya gitiros na siya, gisipak-sipak human ako slice, gisipak na siya nako og maayo aron pagluto nimo dali ra siya malata. So abot na siya gikan nagkagod. So actually assistant ra ko guys, giligid ako ang magluto. So igor ako diha nag-andam sa mga gamit. Hello guys, pagluto. how's your day guys? Hi ko no, kayon siya live. So dili dahil nag-record na dahil ko. So but the show must go on. Yan na atong scenario karon. So siya ang kupos sa lubi nga kinagod. Siya anang tansya guys kung pila ang sabaw, pila ang kuan nga ibutang sa una nga tuno. Okay, yan na nang gimikos-mikos din ang kupos guys. Giayo gyud og kupos aron labang himusan ka ba nga nang lami na gyud kaayo, labinag pinasaway. Okay, may gyud kuposo nagnawong himos. So wala siya guys, iyan ang giayo diha og kupos aron mogawas gyud ang iyang duga. So mana siya. So ang una niya nga sabaw or ang iyang una nga tuno iset aside na. So while ako na siyang butang sa rice cooker. Instead of kaliro nga dako, rice cooker ang gigamit kay dako manghapon na. So dako. So na siya gibutang nako, gi-transfer na. So libre man na siya guys kay ako na siyang hugasan. Okay. So muna na. So ang ikaduha na niya nga tuno mo na niyang gihimo niya nga sabaw aron pagpalata sa langka. So muna siya human. Giano na to atong mga lamas. So may luya, may sibuyas dahonan, may lason na. So pilo ng lason na guys kay para na sa high blood. Okay, so muna siya labi na ta, high blood. So may siling haba, may sibuyas, bombay o kamatis. So kompletos ricados guys. So nagipalitan na ang sibuyas bombay. So duha ra na libotang guys kay mahal kayo ang mga lamas karon. So muna tipid-tipid pod bang may time. So muna siya gipanitan sunod ang luya og ang sibuyas dahonan. So after that human na to og kana ang panit. So andam na pod para hugasan guys para maglimpyo ang imuhang mga sala. So hugasan siya ang mga tanggal na diha ang mga hugaw, mga buling-buling para safe good, no? Labi na kay ang masilingan guys, naghuwat na guys kay magluto na diha ka ng kuan lagi lang ka para malibre pod in town sila. Kay sharing is caring ba ya, no? So muna gi-slice na, gitiros na siya, and then ang sibuyas nato og ang luya, sunod na sad ang sibuyas sana siya o atong kamatis, ang siling haba o sibuyas dahonan. So ang sibuyas dahonan guys, ang katong pinakapunuan lang niya ang puti, ang white lang ang portion isagol na siya din sa ban. So gaso na gipok-pok na guys kay para habas ang ulo mga gahi kayo ulo sa wayon pok-pok ulo niya human tad pa jud maayo guys para pino gyud guys. So okay, so muna siya ang sibuyas dahonan balik ko na to at half lang diha. So ato nang giluno diha guys ang atong tanong and on the other half ang gidiling gibutang siya sa primero nga para umot at lamig din siya later. So atong gitapuhan atong lamisa guys kay nga nagyud na og magtrabaho limpyuhan dayon ang lamisa kay para maglimpyo para sa no, na diha ang ato
sibuyas dahonan ang kanang green. Mauna na siya atong i-toppings dito sa utan. Aron humot yun siya, may aroma yun siya. Pagka unang busog yun kag maayo guys. So ibutan na siya, ping ping ping. So mana na siya guys, lami na jud kaayo kaunon no. So mana ni atong finished product. So mana na siya guys. Goodbye, thanks for watching. Sibuyas dahonan. So gi-slice na siya, gipino na siya og tiros. So ready na siya para ibutang dito sa utan. So tapping na siya, na siya guys. Ping ping ping. Thanks for watching. Bye-bye. So gihiwa na ang sibuyas dahonan guys. Kay mo na siya ibutang dito more itapping sa utan para umot good siya o lamian kaunon. So mo na gitiros-tiros na siya og pino. Oh, manok na pod saba kayo. Na akong mga sound effects dire. Kahuman ako slice di ana niya. Gibutang na siya dito gisagol sa utan. So, muna siya guys. Ping, ping, ping. Gisagol na diha sa utan. Goodbye. Thanks for watching.